Ba. Ba. Diba? Magbak-tubak sa amin. Wadi ka kay bawa ng sibukaw nga kahoy. Kanang pastor. Mayo kay na nga sibukaw. Kailan man ana? Daghan na sa Mindanao. Nakunos ang Anjik Pharmacy. Naa ako'y kaila nga pastor. Nindag sibukaw. Sibukaw nga pana kanang Kahoy. process na. Oh, pwede na imnon. Pwede na lagaon dito. Sakay ko be, kamastor. Sakay ko be. Hangak na. Hangak na. Si Jin. Hangak na. Oh, Hangak. kapoy na kuno siya oy. Kapoy na siya. Rescue na, rescue. Kapoy na kapoy. Hangak. Kapoy na siya. Hangak siya? Ari, Uy. kapoy. Kapoy na siya. May ni si Pastor Michael kay nagadanag usa ka lukdo. Tani oy. Mamita din na. Daan. Ha? Dali nas merle kay wala mabahini di ay. Hika. Wala mo kitne. Oo. Asa mo to ilang pastor Yagonia? Asa gato ilang pastor Yagonia? Ang ilang pastor Yagonia ba? Asa to? Di ba kita? Unsa ka nga lugar diri dapita sa pinamahano? Baryo ba? Oh. Pastora Neng. Napadaywa siya mahatagi. Si Merle. Si Merle wa mataga eh.